nakahayag sa screen. Gabi na kayo, kape sa kilid, utok naglalis sa'yo. HTML, CSS, JavaScript sa huna-huna. Bisan kapoy na, padayong gihapon ko sa dalan nga gisugdan na. Error dire, error dito, pero di ko mo hunong, di ko mo atras gyud. Kay kabalo ko sa katapusan, ang bugma pildi sa akong pasensya ug paningkamot tanan. Kay ang code maoy akong damgo, bisan lisod padayon ko. Sa kada linya nga akong isulat, mas dul ko sa kaumaon nga akong gipangandoy gyud ug tapat. Programmer ko, bisag way tulog, laban lang gihapon ko. Tatabayis na gulat, keri na sayop, pero akong gidibugang tod masulbat gudayon. Lubsa kinabuhi parehas ra sa code. Kung masayop ka i-fix, ayaw pagundang ug ayaw pag-escape mode. Git commit, push akong mga pangandoy sa kada update. Mas klaro ang tinuod nga tumungkod. Di man dali dagang kaayog trial, pero kabalo ko worth it tanan sa final. Ay ang code mo'y akong damgo, bisan lisod padayon ko. Sa kada linya nga akong isulat, mas dul ko sa kaugmaon nga akong gipangandoy gyud ug tapat. Programmer ko, bisag way tulog, laban lang gihapon ko. Sa classroom man o sa balay, basta na ako'y laptop, okay ra ko pirmi. Di lang ni trabaho, dili lang ni skill, kini